Nakasuway na ba mo nga ang inyong dughan bugat kaayo? Nakasuway na ba mo ba nga ang inyong dughan karon bugat kaayo? Nga kanabang ning abot sa puntog yod nga mingto na ang imong mga luha tungod sa kabugat sa dughan. Posible nga kitang tanan, no? Kitang tanan nga niya dinhi karon nakasuway na niya ng maong pagbati. Nakasuway na nga kita nabugatan usab. Kita nga nakasinati usab og kalisod, kabugat diha sa dughan. Sa atong ebanghelyo karong adlaw, atong nadungog sa Jesus nga nagbilin og usa ka saad. No, nagbilin siya og usa ka saad. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Kini nga mga pulong, kung atong pamalandungan, kung atong tan-awon maayo, pirting piskaya. No, pirting piskaya ang maong pulong. Pero para sa uban, sakit kaayo. No, sakit kaayo tungod kay nagpuyo ta sa kalibutan. No, nagpuyo ta sa kalibutan nga di man perpekto. Nagpuyo ta sa kalibutan sa atong pamilya, sa atong kaparyentihan, sa atong mga kauban sa trabaho, sa atong mga kasilinganan, no? Where peace is missing. Nga nawa ang maong kalinaw diha sa pagpuyo nato niining maong kalibutan. How many of you here carrying silent battles? Malipayong tatanawon sa gawas, tinuod man malipayong tatanawon sa gawas, smiling tatanawon, pero sa kinahiladman sa atong kasing-kasing, you are tired, no? Worried, even broken, tungod sa daghang kahiubos gumikan sa uban. Some of you are struggling financially, no? Naguol kung asay ipalit og bugas, asay ibayad og kuryente, nagkadiin-diin na intawon og pangutang, nagkadiin-diin na intawon og pamaylo. Uban siguro nato dinhi nga sa ilang panimalay puro siningkahay. Way kalinaw sud sa maong pamilya, puro siningkahay, anak kusog kaayong maninghag sa iyang ginikanan. Pirting paita, pirting sakita. Imagine, imong nanay, imong singkahan, imong tatay, imong nanay, imong tunguhon, pirting paita sa dughan sa maong ginikanan. Sakit kaayo pamalandungon, di ka mao mo respeto. Mao bitaw nga daghang mga tao ang muingon kasurindero na ko niining akong kinabuhi. No, wa na nako makit-e ang kanindot sa maong kinabuhi tungod kay naputos ko sa daghang problema, tungod kay naputos ko sa daghang kaguol. Di nako makit-an ang kanindot sa maong kinabuhi. No, walay kalinaw ang akong kasing-kasing. Mga igsuon, sakit pero maoy kamatuuran. And yet today Jesus dares to say, I give you my peace. Niingon si Jesus karon sa atong ebanghelyo, bisan pa man og nakasinati tagdaghang unos sa kinabuhi, pero niingon siya nato karon, akong ihatag karon mismo dayon kining akong kalinaw, aron sa hinay-hinay mugaan ang imong dughan. No, kahibaw siya sa atong kahimtang mga igsuon. Kahibaw ang Ginoo kung unsay sud diha sa atong dughan. Nakakita siya sa mga luha nga imong gitaguan. Imagine, nakakita ang Ginoo sa mga luha nga imong gitaguan. Nakasabot siya sa kabugat nga imong gihambin karon. And still he says, ayaw kahadlok, basin unsay mahitabo na ako kanunay uban nimo ug dili ko mubiya. No, dili ko mubiya. Bisan sa mga panahon nga makamatata sa tungang gabi ug muto ang atong mga luha, naay Ginoo
na ay Jesus nga andam nga musapupo diha nato, andam nga mutabang nato, di mo talikod diha nato, tungod kay nakahibaw siya sa atong kahimtang. Bisan pa man ka ng Jesus nga gilansang diha sa krus, gibiyaan siya sa iyang mga higala, pero padayon siya nga miunong kanato, bisan og ato siyang isalikway, bisan og masuko ta niya sa daghang panahon. Pero kining Jesus nga nagsulti karon, kining akong kalinaw, akong ihatag kanimo, buot ipasabot, di siya mubiya nato. Mga igsuon, duha ka butang ang akong ipaambit kaninyo karong hapuna. Una, peace comes when we surrender. Akong balikon, peace comes when we surrender. We lose peace when we try to fix everything on our own. We try to be strong, to carry all the burdens, but deep inside, we are breaking. No? Nahugno og muna-muna. Maong gidapit kita na Jesus nga ihatag niya ang tanan. No, ato bang ihatag ang tanan ngadto sa Ginoo? Mo nang muingon siya nato sa kanunay, give it to me. No, ihatag nako, ayaw ako ang tanan. No, dili nato akoon ang tanan, kay bawo mo mga igsuon, di magyud nato kaya. Sa musugot tag sa madili, ang tanang kaguol ug problema, di magyud nato na kaya. Mo na nga muingon ng Ginoo, give it to me. Ayaw ako ang tanan, kay di nimo kaya. Lord, kining akong kaguol, kining akong kahiubos, kining akong mga utang, kining akong kasakit, kining akong kakapoy, tanan akong ihatag nimo. You don't need to understand everything. You don't need to pretend that you're okay. You just need to open your heart and allow Jesus to enter. No? Tuguti ang Ginoo nga makasud diha sa imong kinabuhi, because the moment you surrender, peace will come. Peace will come. Not always with solutions, but with strength. Not with answers, but with a quiet assurance, God is with me. Ikaduha, peace grows when we forgive. Akong balikon, peace grows when we forgive. Sa pagkatinuod, daghang kasing-kasing karon ang walay pahuway. No? Daghang kasing-kasing karon ang walay pahuway tungod sa kasuko. No, tungod sa kasuko, tungod sa garbo, ug tungod sa kahiubos. Daghang kasing-kasing karon, kung dili man ninyo na mga natay mga igsuon karon nga ang kasing-kasing pirting kapuya kaayo, way pahuway tungod sa kasuko, tungod sa kahiubos, ug tungod sa maong garbo. No? Matug ta nga dunay kalagot ug kapungot sa uban. Hangtod sa kamatayon ang atong kalagot nagpabilin lang gihapon. We avoid people. No, isalikway nato as much as possible. Isalikway nato ang tao, labi na kung di taganahan, labi na kung makakita ta nila musurok dayon ng atong dugo, kay mapungot ta magtanaw. We stay cold toward those who hurt us. No, di taganahan sa mga tao nga nakapasakit nato, tinuod man na. Mga igsuon, ang kalinaw dili makasulod o makapuyo kung ang imong kasing-kasing puno sa kangilad. No? Ang kalinaw, akong balikon, ang kalinaw di gyud na makasod, di na makapuyo sa imong kasing-kasing kung ang imong kasing-kasing puno sa kangilad. No, puno sa kangilad. You cannot receive God's peace if your heart is still closed in bitterness. Yes, it's hard. No, lisod man gyud kaayo. The pain is real. But if you want peace, choose to forgive. No, pilia nga mupasaylo. Nay uban ninyo muingon kintahay karon, unsaon man ako pagpasaylo kuno, nga wa man siya laing gibuhat nako kundi iya kong pasakitan.
Nya karon moingon ka nga pasayloon siya over my dead body. Di ko makapasaylo ni anang tawhana. Mo ni atong mga human tendencies. Pero unsay invitation sa Ginoo karon, choose to forgive. Mahimo lamang nato kini kung musangpit kita niya. Lord, tabangi ko kay gusto ko nga magmalinawon. Tabangi ko kay gusto ko nga mugaan ang akong dughan. No? Di lang ta makalimot musangpit sa Ginoo. Kibaw mo di man bungol ang Ginoo. Di man magpabungol-bungol ang Ginoo. Kung musangpit bitaw ta niya, kibaw ko dunggon niya ang atong mga hilak. Dunggon sa Ginoo ang atong mga pag-ampo. No? Lastly, sa katapusan, there is no shame in being tired. There is no shame in crying. Kay bisan sa Jesus, mihilak usab. Bisan sa Jesus, naguol usab. Apan nagpabilin siyang malinawon tungod kay mingsalig siya sa iyang amahan. And now, He offers that same peace to you. Come to Him with your brokenness. Come to Him with your fears. Come to Him and say, Lord, I don't have much, but I need you. I don't have much, Lord, but I need you. Mahimo ba, Ginoo, tagai ko sa imong kalinaw. Di man laog si Lord, di man laog sa Jesus. And believe this, that peace is possible. That peace is real because that peace is Jesus Himself. Amen? Amen.